Kuy. Gi. Gusto niya? Makangit. Makangit. Wapo isuwat, wat. Balik. Gi. Sige. Wala na, sugat pa! Ingon-ingon sa mga tao! Ngagi ka ako lumot! Pataas ako! Ha? Gi, surya. Sige, surya. Ano ka nga Ginoo? Atong naong nga! Muilog ko! Sus, palasan to si Ginoo! Di ka tao! Sus, Ginoo. Kamarin ba? Mga kuwan ba ninyo? Kami kasi chmosa ba ninyo? Walang hiya! Sige na. Ayun na, inakasapag tanaw sa kamera. Nabugluan lang ta. Sige na. Ito sa ako. Mana? Oh.